Hindi ka madto, Neng. Lagyo ka pa. Sabi mo tao lang na paltak. Kagago mo. Asa. Hindi ka naman itlog sa kalagas mo ba? Basta agad ko magkaon stilyado. Remind mo ko. Yat. Pag! Walang pasan? Shit po! Pota! Lakadak, si papa mo to ay. Ako na ni Blanc. Hindi na pag-ulit. Tanuwap na tsura yaw. Ito parehas ka mo. Arena, palta ko ng guring mundo. Ambot kang yaw ka ba? Ano to ko na? Pwede ko to ayan. Dapat na siya. Para ka imunong sa. Ay, salamat, Potter. Kapapaltak ng kurin na ba? Next! Mr. Ernie? Mr. Pochi? It's time, my boy. Lebi, chart yan kay kabudlay yung mga inupang ni kagway pa. Katol na ang stiti. Sa chart mo, nakasiling timingan, gid. Sure, bulan rin ngayon yung busan. I agree. Abi ko, hasta ko ba? Gaga mo, ipos na. No, deal mo yan, Dok. Hindi ko mapalta kayo pinagrilyo ka. Basi mapasok ko na. Di malason, good line na. Wala yun, diba na? Hindi ko. Nadumtan mo gid ko. Gusto mo gid guro makita ko na eh. Nagiyat ang malam ya. Tatakablan mo view mo. Oo man pang, ligad si mana pa ako nulat. Ang galayat na gado. Gasabit sa sipar ko pang. Ako na blow na pang. Yat, namiangal yan sa ngagap. Kalma lang kay Miara, Ikron. Kuwag na ako si Rillo. Sugod ta. Para tawaya. Bao, Dok. Sorry gina. Kay naman na sa akon. Sindihan ko kay ikaw isa kamay nga way boss damlag kag pwerte ka manol. Sige umpisa ta. Kun A, manigrilyo ko. Kun B, palpag. Ikuno style, 50% off. Kun C, both A and B. Kun D, numion ko. Mula ka simple. D ka, okay. Te, D na. Okay na? Di naman bla. Nayon mo lang to ka. D-rank missions are perfect for you, boy. Abi, presta to bata mo sa wheelchair. Katos may pidya kay kalakat naman to ng mga bata. Ano? Wheelchair? Update na Dok eh. Pakumpol ko yung gila. Yudi puta. Basta hindi ka lang nagrilyo, Dok ha. Ayos na. Kung kailangan ko pakita, bisot ko para sa kalipay sang malam. Ta? Dok, hindi lang kay alam mo ya. PY Meg. Mayad. Hi. Abi, pambi ng papang mo. Mumanang galit ako. Paltak lo ta. Ha? Isog ni ko ba? Yay! It's a protection mission of a certain individual. Te, daw parang mo to. 2 plus 1 to ko na subong. Kurinta, 3 ka oras daw. Alam ba? Bago git paltak. Uy, ito amigo shop. Sakto? Pakubuhin na sa akon ba? Wala na tulas game eh. Dok, daw lingin ulo ko. Sulpa ko now. Paripil ko sang bulong bla. Kagsino niya mga putyongan niya, Dok. Abi, pag-awan ka mo kay mga paripil ko. Basi maulaan ka mo. Excuse lang. Dugangan, linging ulo ko sa inyo. Pagdota mo to rin. Siya niguro tagayamig mo. Huwag sa kabalo, paltak na ko. Kamuya? Pasensya ka lang sa bata ko, sir, kay papaltak ya. Basta huluya daw, napaltak man. Bata mga purti ka, mga ano? Sila nga lula, mga... Abi, add ko sa Facebook. Mga bangkot lang ba sa Persica River kay adik kasi sa Farmville. Dabo sa gift. Hindi mo sagay PM kay galag. Hindi nyo ko sagay tag kay amang nang nagdasan mo sa tanan. Tiwaya, ayos. Monster kill! Triple kill! First blood!